Putik kamay sa kaoras ako nagulat diri asa naman ko sundo. Kalagot. Mga gamit wala ba? Boy! Abantay mo na ni boy. Boy, ambi ako rilo boy. Good. Akong isa ka rilo boy, og ang yabi sa akong reader boy. Tara, boss. Salamat boy. Akong bag boy. Tara, boss. Very good. Putik kamay. Asa akong pulo boy? Tara, boss. Oh, wala tagak pulita boy. Ako'y bonus sa inyo ah. Linya mo diya, linya. Lawas ni Paploy. Lawas ni Paploy. Lawas ni Paploy. Lawas ni Paploy. Pase. Putik kamay ni. Asa naman tong sundo na koy? Putik kamay na kainom mo na kay Kob. Oh! Boy, dugayan mo boy! Oh, oh! Kamay ni Uri kay boss bay. Ata-ata mga boss. Asa man itong nabara na to? Wala akong nabara boss. Gikarwasan pa kini lang sa atong gamitan ron. Putik kamay nga nang gipakarwasan mo kabalo kang nakatay lakaw ron. Ano ba kay wadto di ay? Naunsa naman kaboy ay nasig pangutana sabay lang sa kuha. Aw kawala. Ano man sa kauban ako? Mao kay itong ato na to karon kay birthday ato ako'y bubangkag shot ito. Ay, ikaw rin mubangkad ay sige. Ato ta. Putik kamay ning usa. Ayaw kumpensa lagi sa tong sakyanan. Boss, kay okay kay komportable kay driver. Bantay mo kung tulod-tol ko na ron boy. Ay, kabyada ni tagong kabyada ni hawa. Ako nga drive boy ah. Nya ang manubila ni ko manaan na ako. Boy, tanong nga drive ba? Ako bahala boss, safety kay ni. Tay ka. Salig lang. Yawa ka boy. Inay-inay boy. Yako walay break boss. Putik kamay ka boy, kurbada boy. Walay. Yate walay break kanino na buang na ni. Yawa ka boy. Boy, Isti ni bataan ni mo ginainay sa kita sa mga. Oy! akong itlog. Akong itlog sa imong mata sagpaon takagwayon ng undang ron. Putik kamay ka boy, tarong ka na nila kuha nimo boy. Yate boss, akong sandal boss do ah. Sandal luwag daggan pakigagrason. Ang away mong kalaki nakailis na noon ta. Sinsya ba to sinsya? Siya usa man tong bike na imong gidala nga. Wa na ito'y break day. Wala gani. Siya. Sige boss. Okay na uniform nimo. Salamat kay nimo sa kay astig kay ba pasundalo jud kay ba. Ala ba para disente kayo usa mga baligan nga mga bulingit kay porma. Bang! Usa bang? Bang! Ana ba no? Pusil na kulang na to boss, pusil. Tawagi si William, tawagi. Pareporta to. Tawagi mo. Tawagi. Tawagan ako, tawagan ako. Tawagi. Boss! Mo na boss. Alam mo na na ba? Mao na na. Unsa? Boss, dara lagi deliver nyo nga pusil, boss. Pusil. Ah, mali lisensya boss. Na, 1, 2, 3 na, boss. Kana ko ganahan kay di ko gusto. Gusto ni picturean sa tamo, boss, kay para makuan ba? Ay, picture Ay, sige, picture. Delivery? Sige, sige, boss, sige, boss. Pakita ang item, boss. 1, 2, 3. Ay, Salamat boss. Salamat, boss. Gcash lang ang bayad ni. Oh, sige. Salamat boss. Salamat boss. Boss. Salamat. Sige. Atong tanawon ba og good set ba ni nga mga baril ni? Uy, 43. 43. Kita mo yan, 43. Oh, mo na. Putik Kasi kasi yan. Oy, naigo ko boy. Sorry, boss, sorry, boss. Putik ka may basic patakag. Grabe, testingan Ako na. ka 48 bay. Testingan na natuloy kung mo. Hindi na bala. Na, wala. Gago ni bala boss. Nagala, boss. 48 na, 48 na kay dako. Pubuto na ha. Utang na niya. Ha. Uy, tek kamay. Walay Barbie. Ay, bala ka bala. Bala sa mong mata, nagbilakra na pugkab. Kami bala niya. Boy, asa ako mga itim, boy? Asa? ATM. Ikaw ba hipos ato? Putik kamay. Alam mo sa limtan boss, nasa pikas short na ako. Eh, kadanghag din yung mataan eh. Taya o sorry Ang boss. butang importante nga meeting ron, usay sakyan na to. Wating kwarta pamiliti. Kalimot ko da. Basta Ani, mataan eh. suko na nas boss nun. Sorry jud kay boss. Uy. Pero boy, wala, magamitan nyo na to ng mga illegal nga gawain eh. Pagkanindot sa motor, reader, if ay. Yelo pa jud. Favorite color, pagin ako. Pwede ba dyan banking-banking? Pag mo pala natagiya, pakasapa. Boy, dapat kini nga trabaho boy, dapat nilo ha. Sige boss, ako bahala na boss. Pagkakita gani mo nga mulakaw ng aktor nga ibili niya yung yabi ko, ada yun. Ha? May problema. Dapat ko isabit ha, ikaw look out. Look out ra ko kay basig ni mga silop di mahimutang blue sa sibudok. Bawod kay si William boy. Kamay. Bantay bitaw na inyong mga burit-buritala ko na. Kami nga na boss. You know what to do. Basta to, pag mula ka ng tagiya, pag mabili ng yabe, kwaon. Waa. Good set. Bis, dali ha. Kubahala na ya. Magulat ko dere. Huy, bayot! Let's go! Clear. Bugang motor. Yabi. Dugaya po itong mga patos ako eh. Ay, boss. Uy, boss! Dapat ka duha ka lalaki diri ha? Nagdagandagan? Na, wala ra ba ya, boss? Ngano di, boss? Nawala kong yabis motor ba? Karon lang jud. Gaawa itong mga bataan, no? Putik kamay ng mga bataan eh. Yabi ang dyan kikuha.